Yo! Dumaguete Finest here! So shout out di ay makita sa tong kudik ko. So shout out lang ko nila ni Ina Isabel Dales, Andelbert Manonog, Ginny Gabriel, Luffy Agimas, og sa Masahe di Lumat kinaiyahan guys. So barato og lamian pagid kayo ang pagbasyad dito sa ilaha. At bang siya sa West Elementary School. Okay? Og sa shout out di sa Chicken Cheese dito sa Valencia. Pwede niyo doon ang Lilo Cart dito. Lamian pa ko ilang chicken dito. O last but not the least, Eros Sports aka Pisay. What's up? Nga nasya ron sa Bayawan kuha og lisensya. So maura to. Shout out dai ko ni Mildred Abrasaldo o ni Cristelyn Digit Igea. O sa akong pamilya dias Kandaway. Shout out nila na. Shout out ako sa among number 1 supporter na si Pastor Giovanni Tambahuyot og ni Prince Angelo Quibido og sa among mga supporters. So shout out ko sa WCF Church Field na ko and sa among families. Shout out ko sa among mga amigo silang Bintot, si Roger, Junjun, Making ug sa uban pa, Dala. Shout out kay si Raymond Buaya og yan sa Bandilog ni Christian Action. Og shout out pare ko ni Kevin James Andog ug ni Insot. Shout out ko sa mga solid supporters nato diha. Ha, thank you kayo. Ayaw mo kabalaw sa pag-support ka namo. Love you guys. Balaya ni balay ni Dewi. Murag. Balay di Ikaw wala naman nakabalik-balik aning lugar bay no. Kaya magyapon. Kita mo. Mo yung balaya buka kayo. Di po di ko antahan. Wa po ta malamat diri bay. Ta man diri bay. Naglamat mo nagdaan sino. Naglamat gyud ko ni dagay. Balot ang balibo. No, Kauyan na bay. me. Ano ba kuya buwan ang butaan ng lugar bay. Nawag kang Time's up bay. Bright idea. Ting. Isa na daw bay. Kabalo ka bay. Gistoryahan ko sa akong lulo sa una. Nga kinahanglan daw balihon daw ato ang sinina ug short para mabalik ta sa pag-agian. Oh, Dili ba sa nina sa kung dili mo epekto. nakadungog ka na? Wag, karon pa. Meanwhile, Sige, atong balihon. Sure ka ni bay. Effective di ba? No ang gran ni bay. baling. Ganyan ta sige balik-balik diri. Mura mas gyapon na itong giabutan. A few moments later. Bay. Mambalik atong agi, basig effective na ning atong gibuhatron. Tara. Tara. Asin ni. Dito kay, Dito kay no. Murag A few moments later. mataag naman tani. Is a boy. Oh, mura man Japon ni. Sa man ni bay, mura man gyapon na bay. Mura mo japo ni payan. lagi nigipik lagi. Uy, nibalik naman gyapon ta sa atuang. Wa man naayo ni payan. Mura man gyapon gustuhan eh. Sama ni. Effective bay. Sa man payaga, house. Di ni maayo bay. Atong balihon ni atuang short. Short na po. Oh, momong dito gingon nga. Og di Dapat ta kini bay. makuan. Shirt na po daw. Sige. Balik kami ani. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Yawan. Kinahanglan baliw na to ni. Sure pud ni atong gibuhat. Macho ni. Basig buhat ra ta ni. Ate mawala. Ato ra sa yan ni.
Kasi effective eh, wala ka balo. Kaya suya na to bay. Tani bay. Makauli na tayo ni Ron. Sure po ni bay. Bujor may diri kagiyawa yo. Pag na yung halak siya. Wala na ni. Hindi mo sawa diri ba? Wala na ni. Tara nga bali bay. Okay na bay. Ang sudol. Mas pasin ninyo di bay. Dili uy. Okay. Tapos ta kabi. Basin niya dini. Binuang. Binuang ra bay. Muna gano'n. Dali mo bay kay. Mingaw kayo din dapita bay oh. Para ba dalang snake diri? Dagang Bali bay. dagang snake. Snake. Meanwhile, Lord bali bay. Kasi binuang ra ni ha. Balik sa karon ani. Susun may binuang ra ni. Mabati. bali na kita na natungkon. Kinaniyo. No. Sinina. Wala na kayo mo uli. Meanwhile, Bay, alam mo na ito kita na ito mga atrasada ba yun? Ano ka sa ito? Effective bay! Effective! Dali bay, dali. Hindi bay kayo basig. Bakit? Sige na bay. Hindi mo kauli nagutan ni bay. Nagutan bay. Tata. Yayaan ninyo mangilis ay bida. Ayaw sabay. Niingon akong lulaw bay nga hangtod makaulit ta. Balira ko noon yung atuang sinina og short. Ganina pa bitaw wala ka ningon. Kaya kita mo ingon. Pastilan. Sige, magdalilan. Balik ka rin. Trabahoan eh. Hindi ako mulag diri eh. Yati. What ka kantaan eh? Hindi tang balik diri. Daghan buluha bay. Pas bay. Dali bay, bay. Muna kayo uli. Tingala di tamhap na diri bay kay. Di na takabalik na bay. Tara. Asa na rin dito bay lain naman po ni lugar. Yan ang lagi niyo. Wala mo ni bay. Murag di na jud ni mo bay. Hindi naman ni Asa naman ta? Ala bay na nagpadulong lang bayo. Mungutan na. Yo. Lo. Nong. Lo. Pwede mangutana lo? Kita ka Tama kita may lo nga. Asa na yung dapita lo kay murag nawala gud mi sa barkada lo. Asa man yung mga barkada? Na dito lo. Na diha akong mga barkada lo. Nawala gud mi asa na yung dapita lo. Asa yung lugar lo? Sa lugar nong. Kuan diri sa Bakong. Manmid Forest. Ah. Ano gaon ta demo diri do? Nanuri naman gud Nanuri, minong niya. Ambot nawala mi. Sige mi balik-balik. Wala kanina ra min gatuyok diri nong. Asa da bin dapita da boy? meanwhile, Asa yung buhato na nilo nga para makauli milo? Nawala gid milo. Ang solution ana dong balahi ang inyong sanina. Sige lo. Kay kuyong maabtan mo gabi di na jud mo kauli dong. Paspasin na niyo bay. Dagkan na ba yung mga kaskas din napita? Baliw. Asa may sunod ani lo? Ay kaduha dong. Hubuon ninyo inyong short. Hubuon na pero di suoton. Hubuon sa hubuon. Sige, buhaton na to bay. Ganahan mo makauli, buhaton na ninyo. Sige, yati na. Para makauli na ta bay kay. Gabi na kay uli bay. Dayon lo. Ay katulo. Dalagan mo kay daghang wakwak rong panahon na. Mga uluwaton! Mga uluwaton, matawa